Ako kanding oy gikan ni China, milyon-milyon ako palit ani. Ako kasi katani pagpalit. Yung kumalkan sa ani, katambok na ni mo. Yung kumalkan si, pwede na kita tikay kuntis-kuntis. Tambok na kay ka. Ada sa kabok ka, malaka ka kabok. Gas tabok. Ako tapos lungo na akong kanting na karnero. A few moments later. Mao ni ako kanding na kusgan kayo. Oh, no, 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 no. Kanak kanding. Kastang sakita. Kastang buwangan na kanding. Naamong mata. Sige lang, pero believe ko sa kanding. Lah. Kalau sa mga pare oy, daon sa mo na siya oy. Hop, hapdusoy. Naon sa mga pareng kulot? Nagpasilong mong kanding. Siguro ito. Ay, dako rin mo kanding di ay. Walang kasakuha. Manakyas pa sa tagiyat rakyasan. Gago! Taga sa din mo kanding. Taga China. Oh my God! Wow! Mas delikado dito yung mukanding kaya nagda-virus. Oh, mao sa di na mo kanding pareng kulot. Jaban. Ha? Nari lugar nga Jaban? Naa ka to metro ano na? Matay pre, naabot na ako Mars. Wag ko ang katultong lugar ah. Aw, Japan day pre. Aw, naaraman din na pre. Sinsya kayo pre kay goroy ko sa kukanding. Wala ko kalitok. Aw, okay ra pre, magkuha na ako kanding. O pre, mukuyo ko si mga pre. Tutawin mo kanding. Pre, kada ko si mukanding pre. Eh, pero ang tag-iya gamay. Lagi pre, swerte kayo makaliwat ane. Ikaw pre, hindi ka paliwat? Kupaliwatan na pre. Aw, basi ganahan ka pre. Di koy. Ako totoo na kung kanding ron, ikara ba ito China o Japan? Kasi niya, may mo tripping ato, dagpur ba kayo? Sus, swerte kay ko ani, kay kusok kay mdagan, kusgan kayo. Mga sa priting dakuan, manakyas. Sus kani, di ni markan. Kinsa man na sila? Iya, may tripping na siya kung kanding ay dako na kay ko gasto niya. Ila lang kawaton. Ako from ato ano yung ngita ko bato ba puspus. Uy, as Lo tag-iya. Mo, nagano. Dagan. Run. Ang gani pre, waniguro ko dan tagya.